Hello. A blessed Sunday, everyone. Dawaton ko ang kaayuhan sa palatian. Milagroso o gamhanan. Mayong hapon, Brad Richard Joseph Tolentino. Mayong hapon, brother. Nalulog sa walay katapusan. Yan ang pamuhay. Ato sang i-share igsoon, no? Pwede na mo mag-start, yeah. Sister Rosalie Requena Buhos, thanks for typing at highlights at followers at everyone. Ako sa direksyon mag-share sa ko. Walay butang malisod, diha sa imong mga kamot, nagpadayag ka sa imong dahon. O Jesus, kaluy iko ug higapa, kinilawas ng inakalan. Mayong hapon po, Brother Randy Argente. Okay. So, nahuman akong share igsoon ka muna sad. So, this time we have 59 viewers. Kumusta yung Domingo, mga igsoon? Hopefully, or I pray and I declare nga karon nga Sunday usa ka mabungahong Domingo kanato. Amen. Hello, Pastor James, have a blessed Sunday. And your family, blessed me sa imong kinabuhi pag-alagad ni Lord Jesus Christ. Himaya sa Ginoo. Thank you, Sister Juliet Balazuela. Okay? Salamat sa Ginoo, igsoon. Lain usab nga higayon. Laing higayon usab nga mamalandong ta sa iyang balaang pulong. Amen. Actually, igsoon, makita mo nga naka long sleeve na ko daan kay after ni mulakaw ko na invitation sa Thanksgiving. Okay? So, akong asawa to akong anak, ang uban nga kauban to sa church to anasad. Ako lang nabilin dire kay gusto ko mag-live kay di man ko ka-live karon after ani kay adto lagi me, no? Dili man pwede og dili ko moadto igsuon. No, so mao na nga nagpabilin ko kay ganahan ko mo share. No, bisan medyo pagaw-pagaw pagamay pero okay ra kay ganina ning imbanat na focus simbahan igsuon. Kay balo na mo as what I have said igsuon, lain ko muwali kay murag rapture na ni kaugma, murag wala na ugma ba. No? So, salamat sa Ginoo nga still okay raman, makaya raman. So, kumusta mga kaigsunan, no? Nanatay 85 89 viewers, no? Kung ba wala ka bantay. No? Kay usually magod usay di ko mag-live og Domingo kay busy, no? Nami dagang service. No, dagang service ba? After sa service sa buntag na service sa afternoon na naidaghan magkatag nami ba, no, mga services. Pero this time gi-cancel na mo igsuon ang service na mo kay nami invitation. Okay, mao na nga nakalugar ko ning dalikyat ko. Praise God. So again, mabungahong Domingo, adlaw kanatong tanan, a blessed weekend mga igsoon. Okay? Title sa imong background, pastor, pwede may baluan, Labod by Victory Band. Okay? Ako ang mga higala ni sila nga suod na ko igsoon, Victory Band. So pwede nyo na mag-start igsoon.
Hello Pastor, kumusta? Mayong hapon, kumusta? From Malandag, Sarangani. Bulahan kay Ikson, blessed kayo, uban sa grasya sa Ginoo. Thank you, Sister. Sila na to. Elena Alisna Tabay Kuamag Ispolgar. Okay. Good morning, Pastor. Naka-timing yun ko sa live nimo. On the way sad ko sa church, di Pastor, have a blessed Sunday. Okay, anyway, shout out sa tanang mga OFW, okay? Mga seaman, shout out, no? Mayong pagtanaw, pagpaminaw. Mayong adlaw, Pastor, padayon sa pagsabuag sa mayong balita. God bless. So, God bless you more and more, Ma'am Lee Mimo. Okay? Usa sa higala na ko nga police officer sa Luon. Okay. So, salamat kay Ma'am sa sa imuhang warm welcome, no? Sa panahon nga ning anha mi diha nilaag mi sa akong brad. Okay? God bless, Ma'am. God bless. Sunamo sa akong pag-ampo, no? Piloon. Okay. I-regards ko diha tanan. Daghan mo na ko brad diha. Again, thank you, Ma'am. God bless. God bless. Happy Sunday. Next, Pastor. Pa-shout out ko Jewel Ribales sa Iligan City from okay, shout out Brother Jewel Ribales the second from Iligan. Mayong hapon, Pastor. God bless you more. God bless you more and more and more, Sister Linda Carias. Okay? Praise God. Hallelujah. Shower us gospel of God's word of wisdom, Brad. Okay. God bless you more, Igsoong Oriel Sarbida Pabuaya, himaya sa Ginoo. Okay? Watching from Saudi Arabia, Josa Aman Mula. Wa jud ko nakasimba ron, Pastor, na konsensya ko ba ho, pero kay bawo ko makasabot si Lord. Okay. Okay ra na, Igsoon, na ay mga kakulian nga mga importante kayo. Okay? Sabi lang, naaman po ka o namati ka. Shout out sa taga Sandingan, Mukpok, Norte, Brad. Okay. Akong gi-shout out, no, ang Sandingan. Ang tibuok tanang tao sa Sandingan. Okay. Mukpok, Norte. From Pintados. Okay. Adnilsor, no? Gikan sa akong Brad, si Brad Joy or Brad Jonathan. Brad, God bless kaayo. Nag-isgot-isgot mi diri ganina ba niya. Abi ni mo, Brad, kabalo baka nga nagwali ko ganina rin simbahan. Gilakbitan ka na ko nga na ay kuan lagi ipa-appeal ka sa mong prayer ba kay na ay Brad ako nga bag-o nga nakigrelasyon at tinud-anay nga nangalagad sa Ginoo ginakabaton og kabag-uhan niya kabalo mo tana basta bag-o pa bitaw og sa kuan pa na arena kung arena sa kuan, Brad, sa let's say sa pagkatao na to bitaw nga tawhanon ba or kanang bata bitaw magsugod ta sa bata unya mahimong batanon unya ma-adult unya matigulang. So ikaw sa Brad makaingon ta og medyo bag-o pa man ka murag bata-bata ka ba, bata-bata pa sa pagtuo, so maunay birahan sa yawa, no? Murag matawag og dili pa gyud ingon nga mature kay spiritually. Una nga i-appeal ka na mo, Brad, sa mong prayer niya. Nagplano mi, Brad, nga itong akong sabot na to nimo ba usa ka adlaw mag-service ta diha sa inyong balay kung okay ra nimo. Ya ang dalhon niya kuang mga bata-bata. Ganahan po sila mula agya kay dagag resort ba, dagag beach, no? Dagag resort niya kay bawo ko lakas kay kadiha, di ba, Brad? Long live kay tadiha, no? Again, salamat, Brad, salamat kayo. God bless you more and more, Brad. Sister Janet watching from Kuwait. Sister, nakas akong prayer. Okay? Di ba, nakas akong prayer. Then about sa imong PM na ko, i-message. Ako tong gi-appeal sa prayer. Igsoon. Okay? So akong gi-shoutout ang kapulisan sa tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ug akong gi-shoutout sa ang Beatbox King, si Sir Palaka. Palaka ba to? Okay. Sir, naunsa? Nalimot ng picture ba? Naunsa nga nagtapad man dito sa Panglao. During our seminar sa mga kapulisan ug mga life coach. Nga nag-istorya pa dyan dito joke-joke sa luyo niya, ikaw naman dito. Okay? Nya ikaw po mo pa po pagkakita, pagkaibaw na ko, bago pa daw, di ba? Bago pa ka nag-follow na ko, parihata. Bago-usad ko nag-follow ni mo. Okay, again, shout out ng kapulisan sa lain-laing lugar, no? Sa station, no? Luzon, Visayas, and Mindanao.
Una, aring Cebu, Campus Menya, akong shout out. Kanya, shout out akong amigo diha, akong kababata nga pulis, Sir Paul Acosta. Akong shout out sa akong amigo, higala nga naa karon assign sa Davao International Airport, Sir Rudy Abergonzado. Ug akong gi-shout out ang tanang kapulisan nga naa karon sa Tagbilaran City Barracks, okay? Kanya akong gi-shout out ang Tagbilaran Police Station, Loon Police Station, okay? Cortez Police Station, Samuari Clarin Police Station, Tubigon Police Station, daghang mga kaila na ko diha. Sa mga station nga na ako yung mga kaila, sa Sagbayan Police Station, Talibon Police Station, Danao Police Station, San Miguel Police Station. Sabay uba na. Arisan sa Kuan, Balilihan Police Station. Of course, Kandihay Police Station. Ug sa tanan nga mga istasyon, kalimot ko ba sinang akong mga classmate na nari na balhin, no? Shout out tanan. Ug sa akong mga amigo nga mga hepe diri sa Bohol, akong gi shout out si Police Captain Sir Eliasar Milumida, Sir. Police Captain Albert Sator from SEA, Skiptron in Arms, akong Bradney. Shout out, sir. Okay? Police Captain Sir Brad Arms, Brad sa Dracon, sa Talibon. Okay? Sir Milioria. Police Captain Sir Onyot Introliso. Police Captain Jasper Reyes from Antequera Police Station. Police Captain Sir Renan Romulo. Okay? So maor na akong kaila nga mga kapitan igsoon. Pastor, thank you. Nagkontak na mi sa akong bana, Pastor. Anak ba ko kalakas kay God? Dintel siya, Pastor. Muanhi siya sa kwait. Pero di pwede man, pero I know kung itugot sa Ginoo tamang. Wow! Answered prayer, Nixon. Actually, sister, mausa na akong gipray, di ba? Conflict ninyo. Tanawa, answered prayer na. Nga na kakapalangga sa Ginoo. Kung naaman tayo kapakyasan, nagi na, no? Si Lord, sister, mauni akong gibalik-balik, no? Dili importante ni atong mga sala sa kagahapon. Ang importante atong gihinulsulan karon. Kunya kita nakakaton. Okay? Mao, the truth is mura ra gunag nangadagma ta, no? Si Lord dili kayo siya na makuha na ng madagma kay normal man ang madagma ta. Ang gipaabot sa Ginoo ang iyang mas gilantaw kanang mubangon ta after ta kapila niya dagma. Ingana si Lord, no? Kay expected na ni Lord mao bitong ingon siya nga ang pulong sa Ginoo sa Lamentations 3:22-23, the steadfast love of the Lord never ceases. His mercy never come to an end. Walay katapusan yang kaluoy. They are new every morning. Diba? So expected ni Lord nga mapakyas, masipyat ta. Kay dili ta perpekto. Upon the moment we come to Him with a humble heart, niya mo accept ta sa tong failures, dili kita balibaran. Diba, sister? Sinati ni mo, anak, kalakas ka ni Lord. Si Lord walay pinalabi. Amen. So, man na to, no, mga kapulisan, military day, Philippine Army, no? Mga higala na to nga kanunay nagsubaybay o nagtanaw, no? Shout out. Shout out sa Sister Michelle Jamil Renupal Almunicar ug akong gi-shout out imong husband nga nasa barko karon. Okay? Shout out, sister, God bless. Naka sa prayer nako. Ug sa katong imong gi-message, katong naulaw ang imong kuan, husband. Okay kasabot ko anak, no? Prayer is the best antidote for every issue. Okay. Shout out, Brad, ni Manny Biloso. Okay. Akong gi-shout out karon di ay si Sir Brad Manny Biloso Ricamadas. Tag-iya sa gym. Gusto pod maminaw nimo. Okay. Sir Manny Biloso, nakasod ko sa imong gym sa dihang nagkita ko ni Brad Joy. Okay. Kung nindot kay imong gym, kung duol pa na kada adlaw ko musod diha. Ya layo man, di man madala. Okay, again shout out, no, ni Sir Manny Biloso nga tag-iya sa Ricamadas nga tag-iya sa gym. Okay, nga anak tig-gym akong brad. Okay? Brad Pastor, long live, pa shout out. Okay. Long live sa Brad, shout out Brother John Masin. Shout out. Pataas nato ang bandera ngalan sa Ginoo. Long live in Christ. Okay? Anyway, ako manaman tong kapulisan, mga military, mga Philippine Army, no? This time, ako sang gi-shout out ang tanang mga piniriso. Okay? Tanang mga inmates nga kanunay na akong giampo matag-adlaw. Shout out sa mga inmates sa Toledo City Jail, sa Talisay City Jail, and of course sa Cebu City Jail. Cebu City Jail Christian Fellowship, shout out. Bahay ni Kuya, shout out. Okay? Brad Aris, salute. Padayon ta paggamit sa Ginoo, Brad. Okay?
So sa mga brad sa nako Skiptron, shout out no, around the world no, Isaac International Skiptron, tanan nga mga chapter, different council in different countries, okay? Different places, long live kanunay mga brad, mga say, uban sa grasya sa Ginoo. Di ta kalimot sa atong first, number 1 sa hierarchy God, okay? Ipataas nato ang Ginoo para sigurado nga long live kaayo. Kay walay taas nga kinabuhi kung ang Ginoo dili nato ipataas. Amen. Okay, again, siya, long live, no? Sa ako sang mga brad sa SEA, Skiptron in Arms, no? Mga military, mga abogado, mga, usay ubanda, mga, basta, dagan, mga sa SEA na bilong. Shout out kanunay, no? Pa-shout out, Pastor, sa Zamora family from Cebu. Hinaot, matuman nato atong mga tagsa-tagsa katinguha. Okay. Jeremiah 33:3, siguro ni ba? Jeremiah 29:11, okay. From Brother Dung Neil. Pastor, salamat sa pag-ampo, makagawas na miugma. Himaya sa Ginoo. Answered prayer, Rickson, glory to God. Brother A.D. Rodriguez, okay. Pa-shout out, nako, Pastor, ang tanang driver sa GDK Trucking, Pastor. Again, tanang driver sa GDK Trucking, shout out. From Inday, Robelin, Remedyo, Bukar, nga akong silingan, nga taga Kumang, Clarin, Bohol. Si Boday, Inday, Star. Amping. God bless. Brad, kung wari ko no kabalik sa loon, makikita nimo si Boss Manny Biloso Ricamadas. Sige, kita. Okay. Nindot na iksoon. Ganahan ko na, makikita. Puhon, Brad. Ganahan ko. Gimingaw na gali ko ni Brad. Ganahan ko. Makiglaag diya, pero layo man, pero naray time. No? So, makalagay ito. Makalagay ito itong sabot. Basin, mag-service tali sa balay. Basta, mana ko. Puhon kay... Ako bitang ginga kong sawa nga, nag-istorya mi diri ba? Kulab, gimingaw man ko sa kong brad. Ana siya, kisa man, itong dito sa loon kay... Wala lang, laki magod kay... Ako man gud brad, makarelate ko nimo. Nya, pariha, tagkaagi, ngit-ngit kaayo. Mga banggiitang, mga adik-adik, mga palahubog. Basta, hilig kong babae. Kung sa padiha, no? Sugikan sa kangit-ngit, bamaw na nga, duul akong dugahan sa mga ingana nga tao, brad. That is why ako sing ingnan akong asawa nga. Sige lang kay punpuhon og naami. Labi na ka ng mga laag bitaw, Brad. Or overnight ba? Ay, ambot og nabay overnight diha. Nga resort ba? Nga pwede anha mag-service, di ba, sa resort. No, kay nindot sad ba muhatag og bigayon nga na outing ba, no? So mauna among girumbo, Brad, kay gusto mi nga naasad ka bitaw makabisita mi. Nga amo silang pakit-on sa imong gingharian diha. Okay? Again, anyway mga igsoon, before ta magpadayon, I just want to remind everyone to mention your friends and loved ones in the comment section and to type at followers, at highlights, and at everyone, okay? Kunya, anyway, salamat dahil kayo no, sa mga subscribers, sa mga new subscribers and new followers na to aning page na. And sa mga viewers, this time we have 177 viewers. And na po yung mga star senders, thank you kay kabalo mo nga wala ko na ngayo. Amen. Shout out dahil si Ma'am Sister Marisa O. Hadfield from USA. Mayong hapon diya, Pastor. Mayong hapon sa atong tanan. Hello sa akong family and friends diya sa Davao City, sa Baguio District. Okay. Thank you, Sister Marisa. God bless. And shout out to Brother Dante Ladeca, one of our subscriber. Mayong hapon, Pastor, mangutana lang ko kung tinuod ba jud nga naay purgatorio. Ako nang screenshot, Brad, akong picturean, Brad, kay ako nang itapik about purgatorio. Wait sa mga iksona. Asa to nawa to purgatorio ba? Daray. Okay, itapik na ni Brad. Kasi na niyang gabi, rugma. Nindot ng purgatorio, kaya na ako ikastorya na gana na. Pentados! Okay, Brad. Long live kayo tali. Salamat, Brad. Okay, mauna to itong sabot, no? Okay, so, manatag shout out, manatatanan. Pasalamat, okay? Salamat sa Ginoo sa laing higayon. Pastor, itapik ang rapture. Kalimot ko, rapture record. Nindot ni mga tapika. Ako sana yung picturean. Makalimot, magugo. Okay. Kaya regarding aning rapture, makabantay mo panahon ron, di na masabot. Sign. Okay.
Mayong hapon, Pastor, same ta sitwasyon. I'm 27 years old. Hangtod karon sige ampo. Unta mapariha nimo nga muundang sa bisyo. Iampo ti ka igsoon. Arbe iampo ti ka be. Bilro yabga. Ani manggugo akong i-save ba sa ako ang namang ko'y notes dire sa cellphone unya. Magpray ko buntag akadlawon unya before matulog iampo na ko ni. Tingani mo, Brad. Bilro yabga. Bilro yabga. Okay. Shout out pass. Okay, shout out Kuya Ike Basileres from White Duck, Tagbilaran City. Regards ko ni Ate Susi, Kuya. God bless. Og ni singa na to Sister Aisa. Okay. Kung gusto mo mga barley, mga igsoon, nga nara mo diri sa sinani sa Bohol, pwede mong bisita sa White Duck, Tagbilaran City. Okay. Pastor, daghang salamat. Shout out Brother Ricky from Kuwait. Okay, thank you. Thank you, Brad. So, let's pray mga igsoon. Let's welcome the presence of the Lord. Okay, let's pray. Revolution pod Pastor. Okay. Daghana na Actually, igsoon ako pod kay every time nga mo share ko ba, magdepende sad ko. Actually, mao ni siya, magdepende ko kung unsa bitay mo mukalit lang og sulod bitaw mo revelation ba ni Lord. Pastor, pwede mamaligya og ilimnon og sigarilyo ang Kristohanon. Tikti kita ni ba? Daghana nang utana na ko ani Tubago na ko na, brad ha. Wait sa. Ayaw sa diha kay ato nit patas-on tani. Okay. Brad, shout out sa Mama Kising Roslinda. Naho nga naminaw ari brad nas kilid naho. Okay. Shout out na ko ang mama ni sa akong brad no. Nga si Ma'am Nanay or yes, Ma'am Kising Roslinda. Sakto ba ni brad? Imong gitype ba? Kising Roslinda. Naho nga naminaw ari brad. Naa sa kilid naho. Nanay, salamat kayo sa imong pagpaminaw. God bless. Makita ra ta pohon mula ako balik diha kay ako dyan ang ate manon imong anak kay tagsaray nga na nga gibag-o sa Ginoo. Ya lisod kay mo balik sa agi. Bitaw brad, lisod jud kay brad. Kay mao ni timan brad, ang Biblia ra ba brad nag-ingon nga kining once ang demonyo bitaw mugawas sa tao. No, mga daotang espiritu ba nga mugawas sa tao. Mobalik gali siya nga nagkumpiyansa tong tao nga iyang gihawaan. Mobalik siya nga magdala og laing 7 ka mas malala nga demonyo. So ang resulta brad, imbis salbahis ka, butang ka lang, mas mo salbahis pa jud ka ug mobalik ka sa una. No mao na nga na prayer kinahanglan no. Mao na nga ganahan ko magsige og giyari mo brad. Okay? So magampo ta igsoon kay pabuton ko nila dito ba na ako'y lakaw ba na nagpaabot na ko dito kay Thanksgiving. So naguna na sila nagpabilin ra ko sa motor kay magmotor lang ko. Okay? So let's pray. Atong i-welcome si Lord. Iyang presensya, atong i-welcome iyang gahom. Ato siyang i-invite igsoon kay kung magsalig tag kaalam nga tawhanon, kalibutanon sa atong pagsabot sa Biblia, wa tay masabtan, no? Because according to the word of God, wisdom in this world is foolishness to God. Bisag unsa ta ka bright, bisag cum laude pata, summa cum laude, magna cum laude. Di na to matugkad ang Biblia. Nabi tay story abogado, no? Abogado, iyang giba, wa siya kayo kasabot. Ang iyang masabtan sa Biblia is literal lang. Ngano man, kung wa tay kaalam nga langit nun, og lamdag sa Espiritu Santo, ang atong panabot sa Bible, literal lang. Di ta kasabot. Ang tinuod, ang Biblia, lawom kay ni. Excuse me. Mo nang kinahanglan ta og kaalam nga langit nun. Kaya kung kita-kita, di ta kasabot. Amen? So let's pray. Hallelujah. Labing gamahana ng mga Diyos, salamat nining lain nga oportunidad Ginoo. Lain nga panahon, lain nga higayon nga mamati mi sa imong pulong. Mamalandong na usab kami sa imong pulong Ginoo. Dili tanan karon naay higayon. Dili tanan karon Ginoo naay panahon, naay chance nga makadungog sa imong mensahe. Apan bulahan kami Ginoo.
kay nining kapunon makadungog na usab kami sa imong pulong. Lord, unas tanan sa dili pa mi mamalandong, mamati, maminaw sa imong pulong, susiha sa among kasing-kasing Ginoo. Kung naay mga butang aning sulod sa among kasing-kasing nga wala mi makabantay, wala day kanalipay pasayloa mi Lord God. Kay usahay Ginoo tungod kay dili mi perpekto. Naay mga panahon nga nagtuo mig sakto mi apan ang tinuod sayop mi ug ikaw ang sakto. So Lord, pasayloa kami. Himo aming angayan, himo aming takos mamati sa imong mensahe, sa imong pulong og tagay mi kasing-kasing nga madinawaton, mapainobsanon, willing mudawat og correction, mudawat og tambag, labaw sa tanan, andam willing musunod sa imong pulong. Doers of your word, Lord God, kay mao na imong gipangita, dili lang magsigig amen apan ibara-day kutob. So Lord, ako nag-ampo in Jesus name. Nga imo ming tagaag kasing-kasing nga masinugtanon sa imong pulong kanunay. Tagay usab kami Ginoo kaalam nga langit nun, kahibalo nga langit nun, pagpanabot nga langit nun, aron among matugkad ang imong pulong nining taknaas kapunon. Father God, I pray also peace of mind. Kalinaw sa mga una nga ikaw lamang among ma-focus, makakonsentrate gyud mi Ginoo sa pagpamati sa imong pulong. And this time Lord God, akong gihinginlan, I cancel all the spirit of destruction in Jesus name. Walay makabalda Ginoo sa among pagabuhaton karon. Among gideklarar ang kadaugan Ginoo. O Ginoo, ako nagaampo sa Ginoo nga ikaw pamuhat sa tanang nagtanaw karon, tanang viewers karon bisan asang dapita, lain-laing kanasuran kutob sa makadungog ug makakita ani nga live Ginoo. Ipabati imong gahom Ginoo, ipabati imong presensya, ipabati ang imong dihog, ipabati ang lihok sa Espiritu Santo samtang mamati mi sa imong pulong, sa imong mensahe. Lord, ikaw lamang among gipataas karon. Walay relihiyon na isa, walay pundok, walay simbahan, walay grupo na isa, walay pastor, walay tao na isa Ginoo, kundili si Hesukristo lamang ang maisa Ginoo ning takna. Kay ikaw lamang ang nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo, ikaw lamang ang bugtong nakaluwas kanamo. So ikaw lamang among pasidunggan ipataas iisa karong kapunon. Holy Spirit, let your will be done. Mamuhat ka og imorong panahon Ginoo. Again, makikistorya ka, mamuhat ka sa tanang mga viewers karon. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, maayong hapon, mabungahong kapunon mga igsoon. This time we have 234 viewers or 35. Okay? Isa man eh. Okay? So, let's start na kay mura og ingon sila, nag-start to sila ganina alas 2 kuno basin hapit nagwali na si Oron dito. Ni ako sa dire nagwali pero ako na tong giingnan ng pastor. Oy, bro Alberto Marginot Wamilda. Bro, salamat kay no. No, anak sa akong pagampo niya. Akong gi-shout out no akong bro, akong brad si Alberto Wamilda nga ako ang batchmate or classmate sa una sa akong pag-high school no. Regards ko bro ni Tupper. Okay? Unya amping kanunay diha no naka sa akong pagampo, especially imong wife nga murag di ba to as abroad man siguro. God bless you and to your whole family bro. Salamat kayo. Okay? So abanti ta mga igsoon. Ang atong caption diha, ang atong tema is kung si Kristo ang ato ang gisaligan, naagid tay kasiguruhan sakto ba na? Basta something nga na igsoon no. Natay security if we put our trust and confidence to the Lord. Amen. Mao na atong tema. Atong text to mga igsoon makita sa Isaias 41:10 hangtod sa 11. Actually mga igsoon, mao ni akong message kanina. Mao ni akong giwali. Yes bro. Okay, way sapayan kanunay bro. Mao ni akong giwali kanina sa panimbahon. Okay? Isaias 41:10. Okay? Hangtod sa 11. I know some of us maybe who are watching this time are so familiar with this verse. Okay? So akong basahon igsoon according to prophet Isaiah in the book of Isaiah chapter 41 verse 10 to 11. Bisaya ni igsoon. Kung basahon igsoon na. Lesson sa saad sa Ginoo. Kupta na to ni igsoon. Ayaw kahadlok. Kay mag-uban ako kanimo. Ayaw kabalaka kay ako mao ang imong Dios. Ligunon ko ikaw, ligunon og tabangan ko ikaw, panalitdan og luwason, pakaulawan ko ang tanan nga nasilag kanimo ug mga matay ang makig-away kanimo.
Again akong baliko ng pulong sa Ginoo nga iyang gi-relay, iyang gi-share, gisulti ngadto ni Propeta Isaias o gipasa po ni Propeta Isaias sa mga katawhan sa Dios. Nagaingon diri mga igsoon, Isaias 41:10, ayaw kahadlok kay mag-uban ako kanimo. Wow, what a promise. Ayaw kabalaka kay ako mao ang imong Dios. Lig-onon og tabangan ko ikaw, panalipdan og luwason. Pagkaulawan ko ang tanan nga nasilag kanimo ug mga matay ang makig-away kanimo. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Igsoon ang uban mo supak ani nga verse. Nay uban moingon nga nganong gamit-gamit man kana pastor nga sa panahon man ni Isaias. Naman na sa Old Testament, nganong gamit-gamit man kana pastor paminaw mo kay makabangga mo ngani ba? Nganong gamit-gamit ang man kana pastor nga mauna Old Testament ra man na unya para man na sa mga Israelita. Igsoon sultian ko kamo, ang Dios sa mga Israelita ang Dios ni Isaias mausab ang Dios ngatong gilagaran karon. Ang iyang promise sa mga nangalagad sa Ginoo, ang promise mga igsoon sa Ginoo ngadto sa mga ningsunod niya, iya sa nangbuhaton og gisaan nato igsoon. Amen. Muna nga ilaha po na pasagdi na sila basta mauni ang saad sa Ginoo igsoon. Listen, no? This afternoon giremind ta ni Lord. Once musunod ta sa Ginoo, once mga lagad ta sa Ginoo igsoon, once tinud-anay ta nga kanabitong nang ning sunod na gyud sa Ginoo bas tibuok natong kasing-kasing ning biya na ta sa kangit-ngit. This time naglakaw na ta sa dalan kamatuoran padung sa kinabuhing walay katapusan. Magbantay ta mga igsoon ngano man di kalikayan na mga sitwasyon nga kanang let's say mubati ka kahadlok. Okay, na mga sitwasyon igsoon nga bisan unsa nimo kadasig ka on fire, mura kag bation og kahadlok. Mao ning ingon diri balang kasulatan nga ayaw kahadlok ngano man expected ni kay makasugat ta og mga senaryo or situation nga bisan na kay Ginoo nay usakay nga mura kag maratol magpanik makalitan ka ba. Mao na ni ingon ang pulong sa Ginoo igsoon, ayaw kahadlok. Okay, unsa man kay atong gikadlukan karon igsoon. To all of the viewers right now, unsa man kahang atong gikadlukan? Hadlok ba ta sa unahan sa atong future kay uncertain? Nahadlok ba ta kay ngano man wala pa ta kay baw sa ugma sa atong mga anak? Atong anak daga na ulitaw na nya mag-uyab-uyab na base na ay may tabo ani akong anak gwapa ra ba ni? Kani akong anak nga laki gwapo ra ba ni unya daghang naibo kani basin makadisgrasya ni unsa no? Uncertain ta in our future. Apan niingon ang balaang kasulatan nga ayaw kahadlok. Amen. Ayaw kahadlok. Once si Lord moingog ayaw kahadlok, usaray bot pasabot sa Ginoo na ang iyang proteksyon na ani mo. Bantayan ka sa Ginoo igsoon, ayaw kahadlok unsa man kay mag-uban ako kanimo. Ang Ginoo dili lang na mag-uban nato nga way buhaton. Bisan asang dapita ka, asang dapita ta mo adto igsoon. Moadto ba ta sa sitwasyon, dalhon ba ta sa lisod kay nga kahimtang o sitwasyon igsoon nga grabe kabugat sa challenge, kabugat mga igsoon sa mga pagsulay, timan ini nagsaad siya ayaw kahadlok kay mag-uban ako kanimo. Ang atong amahan mag-uban nako nato. Once mag-uban siya igsoon, dili lang na maghinanaw, dili na siya mugtan-aw ra nga mag-uban siya nato nga ubanan ra ta nga way buhaton. Kung makita siya nga naa kay problema, kung makakita siya igsoon nga naa kay gipanginahanglan, kung makakita ka igsoon nga ninghila ka gigipasakitan ka, si Lord mo tabang nimo. Ang imong problema pud sa atong amahan igsoon. Example, mga minyo karon nga nagtan-aw. Okay, ako anak na ako'y anak. Di ba problema sa atong anak, maproblema ta? Di ta kagwanta atong anak maghilak kay naay gusto. Tagaan gyud nato. Ingana sa natong langit nung amahan. Dili lang na maghinanaw kay niingon siya nga mag-uban ako kanimo, mag-uban-uban ra siya nato nga walay buhaton. Mag-uban-uban siya kay bantayan ta niya. Mag-uban-uban ang Ginoo igsoon kay kung makakita siya nga atong pitaka way sulod na igsoon, iya nang sudlan, mangita siya pagi nga masudlan na. Mag-uban-uban ang Ginoo nato igsoon nga makitaan ta niya nga wa tay kabayad sa tong utang, mangita sa tiyag paagi aron masulbad atong utang. Magamit siya og mga tao or any ways igsoon. Ang Ginoo dili kalimitahan, ang Ginoo milagroso, daghan siya pamaagi. Bisan wala na tay paagi apan siya dili mahutdan. Ingon gali siya sa iyang pulong, bisan ang disyerto gam-an niya og sapa. Imagine that. Bisan ang tunga sa disyerto daw, ingon siya sa iyang pulong sa Isaias ba to? Jeremiah. Basta Isaias. Gam-an niya og suba ang disyerto. Asa mo mangita na? Naabay sapa sa disyerto. Init kaayo na. Mabitong kamilyo ray na adiha.
No? Pero ang gusto ipaabot sa Ginoo, bisan wala na ipaagi, ang Dios nato makapangitag paagi. Ingana kanindot ang Ginoo igsoon. Amen. Di ba ang saying ingon, ayaw ka hadlok. Anak ka sa Ginoo nganong mahadlok man ka. Kupti ni igsoon, kupti ni ayaw ka natol. Kupti ni. Lain-lain man siguro tag unos problema pero ayaw ka hadlok. Saad ni Ginoo dili taw. Ayaw ka hadlok kay mag-uban ako kanimo, ayaw ka balaka. Kay ako mao ang imong Dios. Unsa man kay gikabalak-an nato. Maura gyapon no, nahadlok ta, nabalaka ta kay wata kay baw in the future labi ng mga students nga kung unsay imong kinsay mo support nimo financially. How about mo graduate ka unsay buhaton nimo, no? Makapasar ba ka sa board o makapasar ka sa board maka madawat ba ka ining pang-apply murag daghan tag mga makaingon tag kabalaka worry in the future. Why? Because of course wala man gud kita sa future pero mao ni timan-i no timan-i mga igsoon. Ang atong Diyos, mga igsoon, He is the Alpha and the Omega, the beginning and the end. Na word nga, end. Kay balo siya unahan, katapusan. Wala man ta kakita sa atong future, pero kay balo si Lord. As long as dili lang ta mutipas sa dalan sa kamatuoran. As long as dili lang ta maghimo-himog atong dalan. Magsubay lang ta sa iyang plano, igsoon, i-arrange ni Lord ang imuhang ugma nga hayag kayo. Jeremiah 29:11, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Ang plano ni Lord unsa man, plans to prosper you and not to harm you. Mao na yung plano sa Ginoo. Amen. Plans to give you hope and a future. Na ay paglaom ug naay hayag nga ugma sa unahan, basta mo kupot lang ka sa Ginoo kanunay. Mga lagad tas Ginoo sa Ginoo nga tinud-an nay seryosohon nato siya igsoon. Natay gitawag og hingpit nga relasyon sa Ginoo igsoon. Garantisado ang imong future, andamo na ni Kristo igsoon. Di ka ngay mabalaka, di ba? Again, sa gingon diri, ayaw kabalaka kay ako maong imong Dios, no? Wala tay angay kabalakan bisan unsa pa man atong problema masugatan. Amen. No, unsa may atong problema, basta tanan, sigara nun problema mga kwarta, no? Financial ba, no? Problema sa financial. Maybe problema sa imong pamilya kay badlungon pa kayong ubang membro sa imong pamilya na pa imong banang palahubog kaayo or imong anak nga badlungon adik-adik, no? Nabalaka ka sa ilang sitwasyon timan-i ni igsoon. Kung nabalaka ka sa kahimtang sa imong pamilya, labaw nang nabalaka ang Ginoo kay ingon gud siya nga mag-uban siya nimo. So sa imong kabalaka karon ang Ginoo nag-uban nimo. So mao ning ingon siya ayaw kabalaka oy naa ako skilid nimo. Amen. Saad na ni Ginoo sa Ginoo igsoon sa ingon no. Ayaw kadlo kay mag-uban, ay word nga mag-uban ako kanimo, no? Unsa man nakabugat kadako imong problema naglibog ka imong pamilya igsoon. Nag-uban ang Ginoo nimo. In other words, in our every battles every day, sa atong gubat, sa atong struggle, sa atong kalisod, sa atong pakigbisog kada adlaw, nag-uban ang Ginoo. Nganong mabalaka man ta? Usahay mabalaka ta, makalimot ta nga naay Ginoo nag-uban sa atoa kay nagtan-aw ta sa atong dagkong problema. Ako ning balikon igsoon, balikon ako no. Sa katong akong asawa igsoon na si Sarian sa Ramiro, ang among partial bill 135,000. Wa mi bisag piso sa among bulsa. Ni aksyon kog kaguol, ni aksyon kabalaka, ni aksyon hilak akong asawa. Di ba? Nga naman, nagtanaw mi sa dako nga bill. And then eventually, ang Holy Spirit abti kayo. Murag ning hampak na ka ba? Huy, nara ko dire. Anong mabalak, nakalimot na ka sa akong saad, sa pulong sa Ginoo. Di ba? Dili ko kamo pasagdan. Dili ko kamo biyaan. Ay, oh Lord, sorry kayo, nabalaka ko Ginoo, tanaw ko sa bill. Nga na, sometimes igsoon, mabalaka ta, mahadlok ta. Kay naata nagtanaw sa mga sitwasyon or senaryo nga mahadlok ka. Makalimot ka nga ang Ginoo nag-uban nimo. Pero igsoon salig kupot lang. Dili mapakyas ang Ginoo. Pulong ni sa Ginoo kupti igsoon. Kupti ang pulong sa Ginoo kay dili tao ang nagsulti. Ang tao paasa. Apan ang pulong sa Ginoo naay pag-asa. Matuman gina mo sugot kag sa dili. Kay ningon ang balaan kasulatan igsoon mahanaw man ang langit ug ang yuta. Apan ang pulong sa Ginoo mobarog, mohangtod, mohabarog hangtod sa walay katapusan. In other words, the word of God will come to pass. Madugay man o madali, matuman yun kini. Amen.
Ayaw ka balaka. Igsoon, gigamyan kasi mong Ginoo. Gamay ra nga na igsoon ang imong mga problema diya. Next. Ayaw ka balaka, kay ako, mao ang imong Diyos. Lig-unon og tabangan ko ikaw. So na word nga lig-unon. Yanong lig-unon ta, kay siguro naluya ta. Wa may laing makapaluya na to igsoon, kabalo na ta, mga problema, no? Siguro bugat na kayo itong gipasan ba, no? Ginahanglan na kusog sa Ginoo. Mo na kinahanglan ta nga lig-unon ta niya. Pero nigsaad sa igsoon. Sa dili pa ka malupog sa imong problema. Sa dili pa ka madakinas sa kabugat sa imong gipasan, ingon siya, lig-unon og tabangan ko ikaw. Wow. Na word nga lig-unon, kay bugat kay imong gipasan, kay imong gipasan imong banang palahubog badlungon. Imong anak nga adik-adik ayo, no? Napay imong ginikanan nga badlungon pug kayo bisag tigulang na. Imong gipasan nya bugat na kayo. Ang pulong sa Ginoo nagingon igsoon nga lig-unon ka. In other words, i-provide ni Lord ang iyang kusog kanimo aron makadaog ka na imong gipasan. Yang giingon pa gyud ikadua, tabangan, no? Tabangan ka, so kung di na jud madaig son, tabangan kag pasan sa Ginoo. Ingana ka kapinangga sa Ginoo. Tanawa atong anak, pareha ng anak na ko igsoon. Kana ang anak mo eskwela kung kwaon na bugat kay nagbag. Kay nay daghang libro, lahi man sila karon elementary. Daghang libro. So di ko gusto nga bata pa siya ma-force bitaw. Yes, madaog niya pero gusto ko nga ako, no? Makita na ko kung anak nga nag-aginod, bugatan. Akong daganon, akong tabangan. Kung kita amahan ginikanan, makakita ta nga na bugat ang gipasan sa tong anak atong dayunan. How much more si Lord? Amen. Once makitaan ka sa Ginoo igsoon nga bugat na kay imong problema. Gabi, galisod ka, lig-unon ka niya. Tanaw niya nga tagilid gyapon akong anak, bisig ako nang gilig-on, luoy gyapon kayo huyang. Sige dayungan ti ka anak, no? Kaingon man siya tabangan. Dili tabangan duot, dili pareha ng mga tao nga maluya ta tabangan tagduot pero si Lord lahi. Tanaw niya nga naglisod tagpasan, i-provide niya iyang kusog. Tanaw niya nga bugat gyapon tabangan na lang ti ka anak, aron makaadto ka, makalahos ka sa unahan. Anak ta kapinangga sa Ginoo igsoon. Amen. Dili ta niya biyaan pasagdan. Ingana ang atong langit nung amahan ta kapalangga. Okay, next. Tabangan ko ikaw. Lig-unon og tabangan ko ikaw. Panalipdan og luwason. Wow, panalipdan. Mao na yung giingon sa tema nga kung si Kristo ang atong gisaligan, naagid tay kasiguruhan ang atong kinabuhi. Ngano man kay nagiingon diri aside nga tabangan, aside nga mag-uban siya kanimo, kanato di tangay mabalaka, nay word rin nga panalipdan og luwason. Kaning word nga panalipdan, pertining nindutay son kay safety kita. Panalipdan ta sa lain-laing balatian, no? Panalipdan ta sa lain-lain nga mga unsa may mga atake sa kaaway, panalipdan ta, dipinsahan ta sa Ginoo igsoon, no? Panalipdan og luwason, no? In other words, kaning word nga panalipdan, ang gusto ipasabot sa Ginoo igsoon nga ang iyang protection nag-uban kanato. Tanan nimong pagabuhaton bisan asa kamo adto, tanang lakang sa imong mga tiil, proteksyonan, panalipdan, giyahan ka sa Ginoo. Ano man saad sa Ginoo, panalipdan ta niya kana lagi pod kung ang atong bugtong gisaligan ang Ginoo. Dili kay nagsaligtas kwarta nato, nagsaligtas atuang sweldo, nagsaligtas atong income sa negosyo, nagsaligtas sa tao nga maimpluwensya, no? Sayop na kanang tanan way kasiguruhan. Amen. Tanan temporaryo lang na. Tao bisag kinsa man ang tawhan na di ka pwede mo salig. Napitay ubang mga asawa nga magsigig pa-advise nako, pastor tabangi ko. Ngano day sister, dako kay kog pagsalig sa kong bana pastor, tungod kay nanumpa nami sa altar nga ako ra ang iyang asawa pero karon naa day siya kabit, di ba? Di gyapon kasaligan. Ngano man, kay bisag nanumpa na ninyo igsoon kanay mong pares. Tao ra na. Ug ang tao dili dasig perminti na time nga maluya siya, mong kinahanglan siya og pag-ampo, kinahanglan nga duol siya sa Ginoo kanunay. Mo ningon ang balaang kasulatan igsoon nga ningon siya diri nga panalipdan og luwason, panalipdan ta. Once si Lord mo ingog panalipdan taniya, it means mga igsoon nga secured kita. Atong kinabuhi na security. Kay lahi man ang Ginoo may mga nalipod, no? Protektado ta. Daghan magpa-advise na ko igsoon nga mga hitman. Okay? Hitman as in hitman na. Ingon siya, Brad, mauni iyang gibuhat na kanan na siya na disgrasya niya. Basin ba na may tabo niya niya.
karon nangalagad ni siya sa Ginoo. Unsa ka sigurado, brad, nga safety ko? Ako sa ginan, brad, salig lang sa Ginoo. Salig sa Ginoo kay ang Ginoo atong magbalantay, walay makulang ka na to. Kung ang Ginoo mo proteksyon ka na to, bisan pag kinsa nang mubahad na to, dili na kay labot na to. Kay saad sa Ginoo nga iyatang panalipdan, saad sa Ginoo nga siya nga atong magbalantay, walay makulang ka na to. Amen. Now, tagaan ta mong example about aning panalipod. Kay nagingon man diri nga tabangan ko ikaw, panalipdan ko ikaw. Ako ning balik ko na tagaan ta mo igsoon. Usa ka gikan og prisuhan igsoon iyang kaso murder. Okay, murder. Kay nakapatay siya. Tungod lagi kay nakapatay siya mga igsoon niya, nahuman naman yang sentensya. Minggawas siya gikan sa prisuhan. Wa siya kay bawo nga inigawas niya nay nag-atang niya. Okay? Naday nag-atang niya kay gibaligya na siya daan iyang kinabuhi. Okay? Gibaligya na daan iyang kinabuhi niya. Abi yung mga igsoon pag testimony niya, gibaligya ra siya og 80,000. Ang kinabuhi niya sa diyang gawas na siya sa prison iyang ulo nanay kantidad 80,000. Base ni sa testimony niya og base sa suspect nga ning share. Now, dito ni naitabo igsoon, dili na ko i-mention og asang dapita pero true story ni siya. Gikan siya sa prisuhan ng iyang kaso murder. Nahuman na siya og serbisyo sa iyang sentensya. Nangalagad siya sa Ginoo. Nagwali na siya igsoon. Kusog na kay siya muwali, dasig na kay siya. Wa siya kabanta, wa kalimot siya igsoon nga. Aw di no, iyang nang kalimtan iyang mga sa pero wa siya kabaw nga ang iyang ulo na naipatong 80,000. Okay, mao ni regarding panalipod. Okay? Paminaw mo. Gusto na ko ipaibaw niyo igsoon nga kaniya tong Dios once musulti siya nga panalipdan taniya. Dili kay baba ra na mahitabo na. O gusto na ko ipaibaw niyo igsoon nga once si Lord ang atong kasaligan. Himuo na tong kasaligan. Secured kay itong kinabuhi, walay mahitabo na to. Bisan usa ka buhok na to, dili ta maibtag buhok. Ingani na itabo. Ang kaniya insidente na itabo during traffic time. Traffic na. Traffic, unsay mo ng traffic? Red light, stop. Okay. Minghunong siya, naka-helmet siya, nagmotor. Okay, nagmotor siya igsoon. Itaparan siya og nagmotor, duha ka buok nagsakay. Pagtapan niya kanilaging nanatas Ginoo, pareha na ako nas Ginoo, kusog kay managad og mga tao na lingi siya, puro sila nag-helmet, tagad siya. Tagad siya. Abi yung maigsoon pag ingon diyan nga na traffic pa man, kaning mga hitman igsoon, kung hitman jud ka nga legit. Wa kay pakialam sa lugar. No, daghang mga hitman nga maglakaw ra, pamusilon ra maglakaw daghang tao. Dito igsoon kitaparan siya og laing motor niya naka red light. Nga layo pa man kay number, di ba naman ay number 50, 49, di ba? 49, 48, 47, layo pa kayo. Pagtapad dito, ning una og tagad tong alagad sa Ginoo. Nga murder kaso gikag prisuhan. Tagad siya kay ning dapat man niya, ning tanaw man niya nga naka-helmet. Ing ana ra pud siya. Abi yung igsoon pag ana niya, mao na to bunot na pusil. Bunot og pusil tong diya sa luyo. Sa linser igsoon. Abi yung igsoon pilmirong kablit, palpak, kagar, bang. Ikaduhang kablit, bang. Ikatulong kablit, bang. Katulo, palpak, igsoon. Ngano na, pastor? Panalipdan tas Ginoo. Amen. Ingana ta kasipti. Ako igsoon kapila na ko giingnan nga bukag o pero karon. Wap aman na bukag, no? Ngano man. Sipti ta natas Ginoo igsoon. Kapila ko bahari day time sa una nga gibaharan ko. Ingon tong nag-chat na ko nga kay ko man to youth camp ba basta inigwali nimo. Ikaw pastor inigwali nimo sa imong panahon. Usilon ti ka. Usilon dako. Mao to nga kuan ko igsoon kay niabot man na siya nga alarma sa head sa una sa Bohol on Fire, di ba? Bohol on Fire speaker ko nga time sa dako nga youth camp sa Bohol. Nagitawag og Bohol on Fire. Speaker ko ato ninawag na ko ang I remember chairman or vice chairman nga pastor dili sa kahimo i-cancel sa namo imong time pastor instead nga speaker ka kay kusog kayong bahad ba nga para ma-safety ang mga batanon no kay patyon daw ko lagi no silon ko no ko kay kadili barumbado ta sa una adik-adik ta. Abi yung Exoning okay po sige so nagatang jud ko Exoning appeal ko youth camp sige ko lingi-lingi wa may namusil nako ko lingi-lingi no nganong mahadlok man ta according to the word of God ayaw kamo pa kahadlok sa ayaw kamo kahadlok sa katong makapatay lamang sa lawas apan dili makapatay sa kalag og espiritu. Amen. Apan kadluki ninyo si Kristo nga
pwede makalaglag sa lawas, espiritu o kalag ngadto sa impierno. Di ba? Ingana si Lord igsoon, no? Ay protection ni Lord tanawa. Mao ni ingon dire, no? Again, ingon siya, lami kayo ang word ni Lord igsoon, no? Tabangan ko ikaw panalipdan og luwason hawason ta sa kalisod, luwason ta. Amen. Unsa may mga sitwasyon nga diin need ta luwason ni Lord. Once magpaluwas ta, luwason sa ta, pero kung di po ta mangayog tabang, di po ta luwason sa Ginoo. Ka-remember mo ni Pedro nga naunlod sa tubig? Di ba, nilakaw siya. Tanaw niya, kita siya balon, naunlod siya. Unsa yung gingon? Ginoo, luwas ako, giluwas siya. So yan na, Maikson. The same Jesus nga katong gikatubang ni Peter, mao atong Jesus nga gilagaran karon. Amen? So kung naa ka sa imong sitwasyon karon, Ikson, nagtan-aw mo nga luwasunon mo. Ang gingon sa Ginoo sa Mateo 11:28, duula lang siya. Okay? Duula siya, unya isulti niya atong mga kabugat, kabalaka. Unsa man diha, no? Papahulayon ta sa Ginoo. Amen. Luwason ta sa Ginoo, saad na niya panalipdan ta kana kung magpaluwas ta. Kaubar na sa bag-uhon ta sa Ginoo gikan sa gapos sa makadaot nga bisyo kung andam ta magpabag-o. Amen. Ana ra na siya. Next verse. Pakaulawan ko ang tanan nga nasilag kanimo ug mga matay ang makig-away kanimo. Grabe, bugata. Oy, lisura ning Ginoo atong kauban. Una, pakauwawan nila. Pakawawan sa Ginoo ang nasilag nato. Kinsa matong nasilag nato? Kinsa tong nasuko nato? Kinsa tong nagdumot nato? Kinsa tong nasina nato? Kinsa tong naghimo-himo nato isyu tanawa? Pakaulawan sa Ginoo. Kinsa tong mga tawo nga magpakauwaw nato igsoon tungod kay ang Ginoo may atong Dios, atong gisaligan, bugtong dalangpanan igsoon. Ang Ginoo mga igsoon ingon siya, iya ko nung pakaulawan. Ang nagpakauwaw na to, may mauwawan. Ako, Ikson, how many times ko gidaot? Pero ang nagdaot na kung nadaot. How many times ko gipakauwawan sa daghang tao? Pero kato may nauwawan. Nga naman, saad sa Ginoo, pakauwawan ko, katong nasuko nimo, nagdumot, nasilag, nasuya, nagbutang-butang, istorya, pakauwawan sa Ginoo. Grabe ta kapinangga, grabe ta, kamo diha kapalangga ni Lord Ikson. Anong maproblema man mo, no? Dapa, mga matay ang makig-away kanimo, hadlok na kayo na igsoon, pero siguro dili pud ingon, dili pud hinoon siguro arita sa physical nga mga matay. Pero siguro ang mga matay kauban na nas matunglo, tinunglo, no? Ang sige ingon dire. Mga matay ang makig-away, no? Ang mga away na to makig-away siguro matinunglo siguro ayo ilang kinabuhi. Mga matay murag lahi na pud na, no? Depende. Kaya ko Ikson na may nagdaot na ko nga namatay po, duha na. Tagaan ta mo istorya Ikson na nga nahitabo sa kong papa. Okay? I believe sa nagsubaybay na ko sa live, dugay pa, mga pila na kabuan, kadungog na mo aning testimony. Kinaya gamay aron maklaro. Akong papa Ikson, kay akong ikuwag base ni ba, sige ingon sa balang kasulatan, mga matay ang mag-away nimo. Okay. Akong papa Ikson sa una, yung papa lagi kay magdadaman ni Yuki, kailan mo Yuki Lili, nang gamay bitaw, Yuki Lili. Bisig asa ni akong papa mag-service sila sa mga kabalay-balay, kabalayan Ikson. Magsigisig daan ni diha may ningingon ni Ikson, gibaharan siya og maldito daw to sa ilahang baryo. Dili lang ko i-mention, ingon siya. Kanas Pastor Dumanon, akong papa pastor man pod. Kanas Pastor Dumanon kita ko na nang dada siya Yuki, kanang Yuki. Ako nang bukon sa yang Basta gali iya ning kabigon akong mama. Di ko gusto akong mama mo adto ni mo balig laig relihiyon. Basta gali makit-an ako na si Pastor Dumanon nga iyang kabigon akong mama. Kay silingan raman sa usan niya kay igsuon nga nakabig ba nga nahimong Kristohanon. Timan ini, ako ning isulti ninyo ha, iyang gisulti sa mga katawan. Kanang gidalala niya nga Yuki. Ako nang bukon sa yang Timan ini, abi niyo mga igsuon, unsay saad sa Ginoo. Tabangan ko ikaw, panalipdan ko ikaw. Nya napagyud pakaulawan ko ang tanan nga nasilag kanimo, nasuko man ni siya sa akong papa. Unya mga matay ang makig-away kanimo. Now, kibaw mag-unsay na itabo? Unsay ang gingon? Kana si Pastor Dumanon nga magdaladala og gamayng Yuki. Kanang Yuki nga iyang gidaladala basta iya galining walihan akong mama, bukon ko na sa yang Abi yung mga igsoon pila ka adlaw. Paminaw mo igsoon tinuod ning naitabo. Bisag mangutana pa mo diri sa among lugar. Pila lang kaadlaw ang ingdagan igsoon.
ang katong nag-ingon ana nga istoryaha igsoon, nakakita og away nga if I'm not mistaken murag iharang bayaw or igagaw ang iyang kontra. Kay naglali sila sa kana bitang masyaw, lumiro. Tanawa igsoon, tanawa. Nya kato siya kay maldito lagi. Maldito kay to katong nag-ingon sa kong papa nga bukon daw na niya tong yuki. Ihapak sa sa kong papa. Nakalimot siya nga nag-ingon ng balaang kasulatan, do not touch my anointed one. Ayaw pa si padi ang mga alagad dinihugan sa Ginoo. Wa man siya kalibutan, hambugiro kay lagi, kanang hambugiro ba? Nya maldito lagi. Mo na igsoon ako di pug ko mo matingana kay ako sa una ningagi ko ka maldito. Kaning maldito igsoon, wala nay pakialam sa imong isulti. Walay kadlukan labi nay armas ako na ako'y armas sa una, grabe bulala kayo. Ana siya nga iyang bukon ang yuki sa ulos kong papa. Now, kabalo mo kung sa'y naitabo igsoon. Nag-away itong tawhana sa iyang bayaw o iyang igagaw ba to? Kung ako masayo. Ug sa diyang nag-away kay isog man siya kay igsoon, tungod sa iyang kaisog. Ang gihimo sa iyang bayaw o igagaw, ning punit og dakong bato. Ang dako nga bato iyang gipukpok sa iyang o atong nag-ingon sa kong papa, ang imbahan nga iha ko ng bukon ng yuki sa sa kong papa. Siya may gibukbok, ulo, bato, namatay diha dayon. Unsay naitabo? Diba? Unsay gingon sa balang kasulatan, mga matay ang mag-away nimo. Di lang punta mo balos. Ngano man na? Nalipay ba mi nga namatay? Wa, nag-uol mi, pero unsa man nga ni ingon man. Delikado kay tandugon ang mga matinud-anon nga alagad sa Ginoo. Delikado kay bugal-bugalan ang tinud-anay nga ning sunod ni Kristo igsoon. Delikado. Delikado igsoon, piti gyud. Brad Joy, napakadiha, piti Brad. Delikado na yung mabugal-bugal nimo Brad. Kay bawo ko bugal-bugalan jud ka kay di katuhuan nga ning undang kas pagkapalahubog nimo. Delikado. No? Okay raw gimalason. No? Ang nagbugal-bugal na to, nagdaot okay ra kung gimalason sila, maglisod, miserable lang kinabay. Kung mamatay, unay kuyaw kayo. Ako igsoon, gibugal-bugalan ko. No? Dili lang ko i-mention, no? Sumbong na mo diri ang usa ka kuan niya. Di na ko i-mention kay ma-influensya tawana. Bugal-bugal nga mao ni ana gi-appeal ra bakas kuan na no. Pila ka buwan igsoon namatay ang nabugal-bugal lang ko na tanawa tora. Di jud ka kumbensaan igsoon. Kung ang usa ka tawo pareha ninyo igsoon ang atong pagsalig na sa Ginoo. Mao nang ningtak naa igsoon sa kapunon ako mong dasigon. Ibutang ihurot ang tibuok pagsalig ninyo sa Ginoo. Ayaw mo pagsalig sa inyong kwarta, trabaho, dakog income, tao nga ma-impluensya. Ako igsoon nagsalig ba ko nga duol kay ko naakos kapulisan. Duol kay ko. Nagsalig ba ko nga ang mayor magpapire-request nako. Duol ko sa mga kagawad sa lungsod, abogado. Duol ko daghan kay kong mga banggiitan. Mabitaw magkatawa ko na magbugal-bugal ako diri sa Facebook. Naibasir ba? Sus kaila pa lang na pero ang yawa mo hungong ba? Sus kaila pa lang na nimo. Wa na ko. Kaya akong bugtong tibuyes ako ning salig ko nila sa legal. Makasangpit ko nila. Pero ang tibuok bugtong number 1 nga akong gisaligan. Ang akong kasaligan og lauman tanawang kanta. Ano sa Exxon? Why? Kay kung si Kristo, ang Diyos nga labing gamahanan, ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, ug Diyos ni Jacob, mao'y atong gisaligan igsoon. Sigurado ang atong kinabuhi na ay kasiguraduhan. Walay mahitabo nato. Safety pa sa tanang safety. Imagine katong akong testimony, tulo ka pusil unya sa interview kay nadakpan man igsoon kay nagsurrender man. Ning surrender kay naratol man ang hitman. Katong namusil sa traffic ba sa dito sa during sa syudad man to siya god audi. Oh, syudad na traffic light. Ning surrender man unya ning ingon jud ang katong hitman pag interview. First time pa siya napalpak. Sa pila ka tuig daw niya nga tirador nga mangkontrata og tao. Kadto pa daw siya nakasuway og katulo ning kablit sa iyang 45 nga wa kabuto. Pag tanaw niya alagad sa Ginoo man day ang iyang gitarget wa siya kaila. Ingana si Lord igsoon ang siyang atong magbalantay. Ingon siya manalipod siya. Panalipdan ta niya. Luwason ta niya igsoon. Ingana ta ka safety kung ang Ginoo may atong kasaligan. Kung ang Ginoo atong dalampanan panahon sa kalisdanan. Siyang atong kanunay saligan. Di ta magsalig sa atong kwarta sa bangko.
Kay mahakon niya na, wala tayo mahabilin niya. Arita ni Lord Iksoon, kay kung siya ang atong saligan, arita sa regarding financial, dili ta makabsan. Kami Iksoon, ang uban mo ingon nga, nagsalig daw ko og mga, na daw nagsponsor na ko, ngiga ko nila, kaila pa man sila nako, no? Kami Iksoon sa kung usawa, walay gisaligan lain. Sa ministry, nag full time eh. No, walay sweldo, walay binuwan, na, kakakita mo sa kong post karon, na ako'y gi-post karon Iksoon, nga lahi, no? Nay uban nagwali, nga nay binuwan. Dili ko mahadlok ani mo expose nga numan. Kay wa man ko binuwan. Yes, tinuod si Lord may nagsuporta na ko Ikso, no? Di laki Ikso, no? Laki gyud ning magwali ka nga kay bawo ka nga Lord. Ang akong motibo is gusto ko himayaon ti ka Ginoo for salvation alone, no? Lahi ko ning nagwali nga kay bawo ka nga na kay madawat karong sunod buwan. Manikamot ka nga nindot imong out. Ako way pakialam ni Iksoon. Basta ako pang Ginoo ni og way lain ang akong gisaligan ng Ginoo para nako Iksoon ang akong prinsipyo. Nagtrabaho ko sa Ginoo og obligado siya nako mo sweldo og lahi si Lord mo sweldo kay lain-lain lang ang iyang buhaton na mga tawo nga iyang gamiton nga matinga ka. Ha? Tinuod? Ha? Sa man ni Ginoo di ba? Ingana si Lord kay saad niya Iksoon. Sige ingon niya kung balik ko no. Sige ingon na ayaw kahadlo kay mag-uban ako kaninyo. Ayaw kabalaka kay ako mao ang imong Dios kalami nga saad. Ligunon ko ikaw tabangan ta. Okay, panalipdan og luwason. Pagkaulawan ko ang tanang mga nasilag kanimo or nagpakaulaw kaninyo Iksoon. Mga matay ang makig-away kanimo. Walay sama ka secured kung naata sa kamot sa Ginoo kanunay. Walay sama ka secured Iksoon ka safety. Kung ang Ginoo ay atong dalangpanan, siya ang atong kasaligan. Sa panahon nga natay problema, largo tadagan sa Ginoo, safety, secured kita Iksoon. Kay ning saad siya nga dili ta niya pasagdan ug dili ta niya biyaan, siya nga atong magbalantay walay makulang kanato. Siya nga atong proteksyon. Sa panahon sa kagabion, sa katalagman, tanan mga trahedya, safety ta sa kamot sa Ginoo. That is why this afternoon I want to encourage everyone. Iksoon, atong ibutang atong pagsalig sa Ginoo. Amen. Atong ibutang atong pagsalig atong paglaom naa sa Ginoo, dili siya magkulang kanato Iksoon. Ayog salig kayo ng tao, daghan na disappoint. Daghan kayo nagdismaya sa ending kay ngano man ang ilang pagsalig nasa tao, nasa kwarta, trabaho. Pero sa diyang adtong pagsalig naa sa Ginoo, dili ta magkulang. Tanan natong panginahanglan tagbuon sa Ginoo. Amen. Kaya ang Ginoo dili kagwanta magtan-aw sa iyang anak nga naghilak, nagguol kay naay problema, way kabayad sa utang. Ang Ginoo willing mo provide nato Iksoon. So this time wala ko kay balog unsa inyong mga problema karon nga angay mong mahadlok or mabalaka. Wala ko kay balog unsa inyong gipas-aron kabugat nga nanginahanglan mo kusog sa Ginoo, ligunon mo sa Ginoo. Pero Iksoon mauni ang gisaad sa Ginoo, ayaw kamo kabalaka, ayaw kahadlok kay mag-uban siya kaninyo. No, ayaw mo kaguol Iksoon kay ligunon ta sa Ginoo, panalipdan ta, tabangan ta sa Ginoo. Amen. Ug ang nagsulti ani ang Dios nga labing gamahanan dili tao. Once ang Dios mo sulti, matuman jud kini Iksoon. Amen. Salig lang, salig. Kupti ning saad sa Ginoo nga dili ta pasagdan niya. Amen. Dili tao ang nagsaad Ginoo Iksoon. Ug matuman gyud na. Matuman na mosugot tag sa dili madugay man o madali, matuman gyud kini. Amen. Magampo ta. Hallelujah, Lord. Salamat sa imuhang very comforting message this afternoon nga nakahatag na mog paglaom, nakahatag na mog security, Ginoo. Walay sama kanimo Ginoo. Salamat Ginoo. Nga sa panahon day nga mabugatan mi kay bugat lisod na kay Ginoo, naaday ka Ginoo. Ning saad ka nga di mi mabalaka, dili mi mahadlok Ginoo. Dili mi maguol kay tabangan minimo Ginoo, panalipdan minimo Lord. Ikaw nga nagsulti Dios ka. Dili ka tao Ginoo nga mamakak. Paasa lang apan ikaw ang imong pulong naay pag-asa. Lord, I pray to all of the viewers right now. Sa tanan nga nagtan-aw karon Ginoo unsa man ang ilang problema. Unsa may ilang mga sitwasyon karon nga posible silang mahadlok ug mabalaka. Lord, mamuhat ka, mulihok ka Ginoo, anang dapita. Mangita kag paagi Ginoo nga matagaad solusyon ang ilahang mga problema karon Ginoo. Ipakita, ipabati ang imong milagro kanila Ginoo. Nga ikaw nga Dios ning saad ka nga dili minimo pasagdan tinuod Ginoo.
ikaw nga Dios matinud-anon. Bisan usahay kami dili matinud-anon Ginoo, apan ikaw la kanunay kang matinud-anon kanamo. So Lord, again i-bless tanang mga viewers karon. San ba mga OFW, mga seaman, tanan nga nagtan-aw ni Ginoo panalangin tagaig solusyon ng ilang mga problema, proteksyon ni sila matag adlaw. Ug na may mga na problema karon nagtan-aw Ginoo financially, i-bless Lord God. I declare financial breakthrough in Jesus name. Tanan nila nga problema Ginoo, kayuhan sa balatian in Jesus name, either physical and emotional. Na nagkinahanglan tinud-anay kabag-uhan, kagawasan gikan sa makadaot nga bisyo. I declare deliverance in Jesus name, in Jesus mighty name. Lord, salamat nga ikaw nga among langitnong amahan, dili makaagwanta magtan-aw sa imong mga anak nga naay problema. Kung dili Ginoo, imo jud kining solusyonan, imo kining tagaan Ginoo og katubagan Ginoo, kasulbaran. Kay ikaw ang among amahan, dili jud minimo pasagdan ug dili minimo biyaan. Lord, salamat kaayo. Imong mensahe I pray nga amo ning kinabuhion. Salamat sa katubagan sa among mga pag-ampo Ginoo. Salamat Lord nga nakakita ka sa among panginahanglan ron. Ug salamat Ginoo nga wala ka matulog, aware ka sa tanang detalye sa among kinabuhi Ginoo. Ikaw ang among amahan, nasayod kami sama sa imong giingon sa imong pulong nga dili jud minimo pasagdan. Ikaw ang among tigpanalipot Ginoo. Ug dili mi angay mabalaka according to your word. Dili mi mahadlok kay mag-uban kanamo sa bisan unsa o bisan asa, bisan sakit, bisan lisod nga sitwasyon Ginoo. Lord, amo nang gi-claim daan Ginoo. Among gikuptan kini nga saad Ginoo. Kay ang imong saad matuman gyud ni Ginoo. Salamat kayo. Lord, pabuto namo ang mga kadaugan nga imong ipasinati kanamo. Paabuto namo Ginoo ang mga milagro, kahimbulungang butang, kaluwasan sa among tibok panimalay. Tinud-an na yung kabag-uhan, kaayuhan sa balatian, tanan-tanan Ginoo. Financial breakthrough, tanan nga kay bulungang butang, sigon sa amo ang gipangayo. Pabuto namo na Ginoo. Pabuto namo na Lord, uban sa dakong pagtuo. Himua kaming angayan lamang, takus kasaligan, kapiyalan Ginoo. Sa mga grasya, ngay mong ibukbo ka namo. Again, Lord God, amo ning pabuton uban sa dakong pagtuo. Amo kining giampo, gipangayo, gipasalamatan daan pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga maoy among bugtong manluluwas og agalon. Amen ug amen. Again, mabungahong kahaponon mga igsoon na human na gyud ta og sakto na gyud ni kay mulakaw nako, nag-andam nako daan, nag-ilis nako. So salamat sa inyong panahon mga igsoon. Wala gid ko kaabot pastor, balik lang igsoon, balik. Reply lang no sa mga bag-o pa, okay? Salamat sa higayon nga inyong gihatag sa Ginoo nining kapunon. Ug na ako higayon unya, makita ta karong gabi eh. Basta lang na ako higayon no, wala ko kabalo kung kanusa mi mauli karon, magabian mi I'm sure. Apan as what I have promised igsoon nga as long as I have the opportunity, I will always grab it kay gusto ko mo share sa word ni Lord. Ganatong tanan. Amen. So, again, that's all for this afternoon. See you next time. Kanunay kung nag-ampo ng grasya, pabor, panalangin, protection sa Ginoo manaanin nyo. Unya, mga igsoon, thank you kayo no, sa mga subscribers. Again, salamat kaayo, new subscribers, mga new followers, and viewers. Tanan, na po yung mga star senders, salamat kaayo. Before na ko ni-end, igsoon, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless at sila igsoon. Dili kay kamo lang onay naghilak onay unsa ma-bless pud sila igsoon. Amen. Nindot ang mensahe sa Ginoo makahatag gyud nato nagpaglaom kanunay. Amen. So again, that's all for this afternoon. See you again next time. Makalugar ko igsoon. This time I will give back all the glory and honor to the King of Kings. Himaya og dungog akong ibalik sa tungbuhi nga Dios. Sir, thank you, Rogia Bergonsado. Tanan-tanan, magkita ta sunod di gayon. Ampo og amping kanunay. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. Keep safe everyone.